Padayon ang kasinatian sa mga tinun-an sa ilang kalibog, sa ilang kasubo, kabugat sa kasing-kasing. Apan padayon usab ang pagpasinati ni Jesus sa iyang buhi nga presensya sa ilang kinabuhi. Duha ka tinun-an nga hilabihan ang ilang kasakit nga gibati usab, dala ang kaulaw, dala ang ilang kanang gitawag natong frustration sa kinabuhi. Kay ang ilaw na to nga si Jesus mao ang muluwas sa Israel. Unya, the death of Jesus became a frustration, experience of frustration para sa ila, because ang expectation is a Messiah should liberate his people not in the way of the cross but in the way of rebellion. Karon sa pag-adto na nila, lakaw sila, puti pasabot nga kung tan-awon, this is the place nga traumatic para sa ila. Kay remember, at the time nga si Jesus gidakop, gitaral, o gilansang sa krus, ang mga tinun-an out of fear, they hide themselves. Mitago sila, mitalaw sila. Sila nga nagpasalig, mukuyog kami kanimo Ginoo, karon nanago, mitalaw. Naulaw sa ilang kaugalingon, o nahadlok sila, nga basin unya ang mga sumusunod na usab ni Jesus mao ang panakpon. Karon mubiya sila ng lugar, biya sila ng lugar sa Jerusalem, kay for them it was a traumatic place for them to remember. So they wanted to go out, they wanted to go to Emmaus, but along the road to Emmaus, si Jesus nakikuyog kanila. Si Jesus nakigistorya kanila. And then Jesus started the conversation by asking, sa may niyang ipanagsultihan? Then at the beginning, there was a kind of insulting way of responding. Ikaw ra bagay nagpuyo sa Jerusalem nga wa ka kasayod o siya nahitabo? Aun sa bang hitabo mahitungod ba kang Jesus nga si Jesus kamhanan sa pulong ug sa buhat, giila sa mga tao, unya ipapatay siya sa mga punuan, sa mga kaparian, sa mga punuan sa among lungsod, ipapatay siya. Then continue ang kanilang conversation. But along the way, while they tell the story, they tell that story of trauma, they tell the story of pain, they notice themselves nga migaan ang ilang kasing-kasing. Then, aside from migaan ang ilang kasing-kasing, Jesus explained to them the scriptures nga kinahanglan ma-fulfill diha kaniya ang gisulat sa kasulatan. So, mao ni ang nahitabo nga nindot atong tan-awon nga when we start talking to the Lord about our pains, about our fears, about our problem, about anything that made us, that disturbed us, anything that made us feel heavy. When we articulate to the Lord, there is always that Lord who will always listen to us. So atong tanawon nga sa ilang panaglakaw, pagbaktas, si Jesus nakigkuyog, naminaw, si Jesus nakigsulti kanila. So ibig sabihin, in their loneliness, in their pains, in their fears, they were never alone. Jesus walked with them even sa ilang saddest, lowest moment of life. So mao po ni siya ang gitawag na to nga a model of prayer. A model way or a complete image of prayer. Kay ang prayer is not just talking to. It is not just articulating what I need, but prayer is at the same time, it is also listening to the Lord. Kung ato siya tanawon nga, ang complete prayer is I talk and I listen. So two dimensions or two elements of a complete prayer. I talk, I articulate,
what I need. And the second thing is I listen to this Lord whom I am talking with. So mga kaigsuunan, sa ilang kasinatian, when they started sharing their painful experience, they experienced the healing. Tungod kay, when we talk with friends, when we talk with someone we trust about the things that we are facing at the moment, it is unloading the burden in us. So mo nga nindot kaayo nga in our life we have friends that we can trust to share even the darkest side of our life. It is necessary to build up a kind of friendship, the open friendship nga kaning imong friend maminaw nimo kay when your friend listen to you, whatever experiences, even if it is painful, even if you cry while you tell your story, after crying, there is healing. There is the so-called paggaan sa imong balatian. Mo na nga, crying is one way to healing. Is a way to healing. When we cry, we unload, we release the pains in us. So do not be afraid of crying. Do not be afraid. Kaya usually kita kung mukray ta, someone will say, oh, stop na. Okay na. Never mind. But we don't understand that the person who cry is unleashing, unloading the pains in us, in him, inside. So maupod karon nga minga beto sa usa ka the 5 stages of communication. The highest stage is the stage of presence, not anymore the stage of words, not anymore the stage of talking with each other, but the stage of presence. That's the highest form of communication. That when you have a friend who experience sadness, just be there to listen. Anha lang ka, paminaw lang sa iyang istorya. Then sa imong pagpaminaw, you are helping that person unload the burden. And after that person shares about his or her problem, what made him worry, then console the person. Your presence is number 1 consolation. Your words, bits of advices, that could be another form of healing for that person. So mga kaigsuunan, atong hinumduman, in our journey sa kalibutan, in our journey, we are never alone. Manindog kita, gato karong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya. Puno sa pagtuo, ibungat na to karon ang atong mga katuyuan ngadto sa atong langit ng Amahan, ug moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan, nga ilang dalhon kanunay si Kristo, ang kahayag sa kalibutan, ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga naghupot og katungdanang publiko, nga makahatag unta sila og tiunay nga pagpangalagad labi na sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa malampuson o malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang ni adtong nag-anto sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong Abril 17 hangtod 24, 2022 nga mutak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
alang sa mga sulugoon sa Dios, Supilo Kamumot, Obispo, Joel si Bari-Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang kanilang tanan nga naguna kanato, diha sa pagtuo nga makaambit na sila sa kinabuhing walay katapusan dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. O Dios, nagmaya kami sa pagkabanhaw sa imong anak, itugot na nga muyo kami, nga sa kanunay kami magadayeg ug magapasalamat kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.